Amigo, nataron sa Enfield, ga soroy-soroy kay Diop. Tanaway lang plaza diri. Mingaw ako ra usa. Way tao. Tingaw na to atong kaugalingon. Mo ni lang plaza diri oh. Pogi tao ako ra usa diri. Nganing kinabuhi sa Canada, Bisaya. Lingaw-lingaw, way tao. Lingawon ni mo imong kaugalingon. Tanawa. Nindot kayo, peaceful. Oh. Ato yata dito sa simbahan. Tanawa dire. May bangko. Morning Canada's life. Oh. Tanawa, naiga limpyo. Nani ilang plaza dire, simple kayo. Tanawa. Simple kayo. Huwag kataw-taw. Huwag mga standby. Oh? Na.